Ano may gabila anig? Di ka man init kayo. Tayo pa. Kuhan sa kudrik plus, kuhan sa kudrik. Katutulugan ako kay lami tulog kay pati kapuyang lawas. Ay, yaraw. Kani, wapo ni. Dahigda sa kudrik. Ay, katulugon kayo ko. Tapos. Ay, suwan kayo. Hindi ini mabalik ni. Di ko ni oh. Di maisa. Dari ay wapo lah. 你别笑。 Ay, tulog. Kita kan paling jauh. Nadugan dulu baka dah. Asal nggak ada selahan. Ya. Suruh na to be. Ibay balik ni na. Iya lo tuto na ah. What? Asal mo to? Sugula man. Sabi ko mo magsubay baka. Diri ba to? Diri si nasubahan siguro tanaw na to be. Mingaw ko ah. Sa'yo ko makayo, tulog naman. Apa mo lagi ni? Oh no! Oh, no, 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 no. May tagtali dito. May tagtali ba? Tali. Isang tali. May tagtali ito. Tali. Kasi masuk na. Wala ilam sa kabanhan amutan. May kapit yung kago. Ay. Gigluto na. Isa ko gigluto na. Baka di naman sa ang baka mo. Uy, asa mo ka sapatos diri? Kabinuang ni ba? Ayaw, di ma. Ha? Uy, dara. Isa may kuan butang ni. Binuang ni. Ayaw, di ma. Kabila anig. Hindi ko kawan diri kita ni. Wa isa. Isa. Uy! May nagbila ba? Saan ni? Ito! Isa! Kawan ko ito! Ay, mabot! Tak ko! Natawan mo ba? Napot ako ah! Labot ba? Napot! Taas mo nag-ambak na eh! Taas mo! Lima ko dyan ako. Nahanap ko sa hibuot yung Koreawi. Burang bata baga mo kambak. Budagan! Budagan! Budagan na ano? Usog mo yung dagat eh. Galagudog ko. Aduh, di mahadlok. Uy! What? Hey! Sus! Ay! Uy! Nalapot! Sige! What? Ano pang nintibon? Adi! Ito!